Ang kabig ng isuda. Tay sa pre. Baka to man ang buwanga sa parto. Maugid pre. Napunsa na sa ganyan yung buang ay sakay tuyo ana. Bigli ali man ng agianan. Tara. Labay ra ta. Kon. Ang kwarta kon. Kwarta. Kuwang ang gitong palit na kog usa ka kilong bugas ang halin sa mong bagol niya. Pangayo pag yun ka. Pangitag imuhang asa ka makapangayo. Ikaw kon. Nakay kwarta ya. Ayun na, ari naman hinon sa kuha nga. Do sa tong halin sa lata. Ipalit pa na ko gatas sa anak. O na nabili na. Ana pre. Nagdaan na sa. Buang. Time to buang nga pre. Tara. Kinsa na pre? Wow! Kaputi sa legs! Lamian na pre. Kasiksi ba to pre? Tana to pre. Tana. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? 1, 2, 3, action! Ayaw! Ano ba? 3, 2, 1, fights! Three, 2, 1, fights! So what's up mga kalawag? So thank you kayo, kaya man maglantaw among video!
karon mga vlog. So mag-shoutout sa magpa-shoutout. So it's time to shout out. So shout out ko ni Butong aka Linux ug ni Silvestre Tirol ug sayang Paris ni Ria Tirol. Diya sa sitio Kansipak, Cordova, Cebu. Ug shout out ko ni Arvin Kila ug sayang bata si Baby Kit ug ni Dodong Efren Abihero aka King Abex ug sa tanang Abihero family. So shout out sa inyo. Salamat kayo sa inyong suporta. Salamat ka na. So kadto wala pa ka-subscribe, so please subscribe. Paki-hit na rin sa notification bell para ma-update mo ng mga kabuang. So tapunan na Vines, it makes you laugh.